wala siya ubo. Katong ato mi sa inyo ba? Hello guys! Ah, Welcome to my channel. This is Eric Hilot of Digo City, Davao del Sur, Mindanao. Mayong buntag. God bless po sa lahat ng mga viewers. Love you guys. Nang sa man eh. Nga po, na-miss na, may gisip ko na mag-iobo. Kahit kayo, ubo-ubo. Wala, may tingog-tingog, ay. Na, di kita makikingog sa mo agad. So ayan guys, maghilot ko karon sa bata. Baby. Kay baby. Palagi, ano? Dua ka, pin. Dua ka tuig o Walo. walo. Ayan guys, maghilot ko sa baby. Dua ka tuig o walo ka bulan, no? 2 years and 8 months. Baby girl. Dali po, siguro. Perteng gaya saya. Wala sa kalintura. Umana siya gikalintura. Hapon lang. Karang buntaga. Wala. Wala na. Pila na. 30. Kuan lang. Normal na. Normal na siya. So, yaagi na yung kalintura. Si Mana ay. Kung sa kataas na abutan eh, kalintura. 42. Oh, Happy po. init na ko kay siya. Nig-anak gud na ako siya. Ano na mga gi? Punas lang jud ko, punas. Ipainom na lang tambal. Taas ako dano eh. Oh, lagi. Si Diamond abot 100, 40, 39. Kasagaran gud mo abot ang kalintura lagi 40 or 39. 39, Abot mag siya, nag-init ka ng 42. sukol pa siya. So basta alimungaw na anak na gud siya. Anak. Uyaw kayo na ba? Hadlok oy. Kanang 39 ko, anak kayo na ba? Init na jud Init na. kayo ng 39. Kani good, init na kainin siya. Nauna ko. Sa mo ka mo abot jud diri sa kuy. Init mo mo na koy. Ayaw nang wire. So, niabot og atong niaging So, adlaw kakaroon. niabot og 42 ang kainit. So karon nagnormal na. So, kung sa ubo na lang niya pating gaya sa ubo. So, ano lang, no? Shout out sa taga Punas lang jud ko. JIL Village. JIL Village mo nyo? Sa address ang anong JIL? JL lang siya. Back of JL lang gid siya ang na-address. Simurag na ang address ano nyo, mga JIL rap. Oh, ina. Kaya naka-try man ko sa una, dong. JL. Atot ko sa, asan yung address ma'am? Sa JIL likod. O JIL yun, Ano no? siya naanda na namo kay mo magwin na Mas dali sa JIL. Pero kung sa address ana, Ano gina dati, Soriano compound. wala na, no? Wala na. JIL lang. Oh, JL na Mas likod. lang. Sa Soriano compound, nalikod sa JIL, Digo City, no? Ato ang tabangan si baby. No? Kasi na kay shout out, ma'am. Wala na, okay lang. Katong apakata ko 20. Oh, katong wala na ito nakabahatag sa 20. Ako na to. Wala. Okay, wala. Ayan, Yan natay project nga katong gikuan sa TV. Sa'yo man na yan. Accessories. Ako ko kabayad. Daya mo ibayad. Mabayad sa dayo mo. Suga. Oh, ibayad siya. Hindi naman ang pot. 20, ito balon. Kuing na. Wala tayo pwede mo na kung padala din. Wala na, biya ko ni mo ha, pwede birnis ko Oh, bayad. ilagay niya. Nihatag man siya. Wala lang food ko. Kaya basta ipadala. Mo dito pag abot mo dagay kay kunda kay palit ko. Nasa siya na tagapon? Kanina. Ganina. 20 na itong kwarta niya, mag-backlear ba itong uli? Baklay to siya. Baklay ko da kay wala ko kuan. Ayaw ra. Ako ba taga-20 kay Klitin ng Gisa niya? Baklay lagi daw siya kay Saan mo baklay ko? gusto yun daw siya. Ano daw siya? Agi daw Murag siya. ako lang ikuan ba kay mo train murag gusto yun sige. Ano taga. Kainit. Ayaw. Ano din kami din magbaklay man mi. Katong wala ta nag-abot. Baklay mi. Baklay sila. Pero tinigil mo abot-abot ito. Asa naman sa Sige kay ko pangita wala man di tao. Sige po kung ana-ana. Anak, sakyanan baka sila. Ano kung ko. Katong first nagbaklay mi. O lagi nang sige kay kung hangad-hangad no kay kung nagsakyanan siguro to nako ko ni Agi di suot tindog pa mi. Ente na lisura ay daghan na kay sakyanan. Ay asa mo ni Agi nagbakay overpass? Dili. O dito na nila bang sa pedestrian? Pedestrian. Mo na wala ka nagkita. Hadlok siya mutawag pedestrian niya. Naa naman mi diri. Hadlok ang pedestrians digos. May lag na ito MC. Way bantay. Ano mo tinanga ka. Kung yan na lang dahil mo mutabok kung naadyo mo to. Sige, sige. Naunsa naman yung marites naman eh. Sige, so ayun guys. Shout out sa ko ang mga followers, no? Facebook followers na po, Facebook page. So ayan, natabangan na to ang baby. Mga maayo ng buong taon. Parting paita nga pating gaya. No? Siyempre, inabanan sa pagkampo sa Ginoo. Siyempre, kanang muduol sa kuha. Magpahilot maning kamot ko. Maayo mo. Kapag kayo natin kinapamatis kawasan. O sa karoon lang po nakakita ng video guys. Please, subscribe, i-click lang bell button para updated ka sa
gina-upload akong tagadlaw, comment, like, comment lang guys. No, kumain sa inyo ang kasi namin mga panabana, kabayan sa inyo pamataskawasan. Nagkakaroon, wala kaya pa mamayo, basta makatabang ko, ha? Taga Digos City ko guys. Ayan, og shout out ko sa ko ang mga subscribers, YouTube channel, sa lahat ng mga nag-comment. Thank you so much, shout out po. Og shout out sa top 3 viewers. Number 3, United States. Number 2, Indonesia. Siyempre nga mga Philippines. Shout out po sa lahat ng mga OFW guys. Dako kay mo kuwente. Among kurente ron kay 200 kape. Ay magkontag-kontag ka, nagtuyan. Mr. 400 na nun sana. 200 na kape. Kaya tag-unsin lang baya pod no. Di man pa na tumiyagi nga taga-14 kape. Tumiyagi po. Pag-agian ko ni siya kaya. Muli ang lagi ka iskuhan. Sige, kulog ta. Makulog ne. Bida. Kulog try daw. Makulog. Ha? Kulog na. Tulog. Hindi lang na. Para ka mama no. Diba ginahilog yung anak na raman yung lingkod siya ya? Hindi mo naman kulog. Ang bata Di, ka ni lingkod. kulog. Lingkod lang. Pero mo kulog na siya. Mas okay mo ganyan yung ani. Ang lingkod, sige, ratag. Ay, Gakos, gukot. Sige, lagi siya. Mas madam, okay na to, bro. Lagi siya. matulog. Ito na. Tutoy di pa akong ganyan. Naghalang ito na kung at nga pa akong. Hindi ko patot yun. Ito yung gula nimo. Ito yun. Isa mag... Ito tayo ang padyag. Alam niya pag minahulog, gilok-gilok. Gilok day. Gilok. Gabi Sige, ito na yung pangalan eh. Dibora. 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 Ano, princess? Dibora lang. Dibora Kisha. Ako pa din. Apa lagi? Pangalan lang, Dibora Dibora Kisya. Kisha. May magtao tagduyan. Binuang naman yung trabahoan eh. Magtao tagduyan may. Ulan sa gato! Karon dahil naglungag sa irit. Nabutod ang bugas. May gasog. Naghalay na po kong uling. May magkatagduyan. Magkatagduyan. Hindi ka pin ako kaibin. Palit pa po ang pijama ko pag 160. Disentos ka pin ako. Ano yung mga naman yung sa siya tambal. Ay, ko naman sa pidya sa ilay. Mga bata ba? Nawagay na ulit yung tambal. Oh. Ay, lisang. Eh. Mama. Ito ko tagduyan. Ano? Pero pang bata po na nakusog mo ang gito. Ang pareha, nagkukumay. Kung saan dapat, may lahi na siya. Bisa sa dagko, nagulang kayo. Ay, may naragyap. Mga may slag bata pa yan. Bisa dagko kayo mga batanon. Kung mariyak, ito sa mariyak naman yun. Ayaw mo kaulaw, si Saysay katulugon. Isa kasi mana, kinalinturan. Tani gani mo, ni pinagagamay na kong gilot ni 35 days. O nang gilot-hilot. Agalhal mo ngayo. Hindi niyo mo na kung ano nang agalhal. Nakong niabot o 42 yan, wakas arapod to. Kuan ka... Ano sa kanang kita sticks? Kano ra? Hindi mo nitag. Abong tao. Gabi wala. Wala. Kaya 21 minutes pa. Nag-chat ko. Nag-offline na ba? 21 minutes. Me! Sa irit mo ni kuan, sa irit. Wah! Hilak mo. Wah! Hilak. Eh! Lamang, batamang. Uy, utong ka. Taon tagduyan. Adara. Panabako sa.
Oh, palabakos oh, palabakos oh. Lo. Adoy di hulog man na. Tao gabi tapos taas kwarto. Ay, di matulog ha. Asa man ibutang dito gibutang balik kasi. Ang pikas asa mo to ni ko may kapalan. Dito sa kaning bintana nga kanang naistung na gani. Sok-sok na kung hapon. Baan. Kumain na Yan na. ang katulog ng hilot ng isang hilot. Tama yun. Ang may maayo. Dami. Alag yun. Ang hilot yung ilas. Anto na. Kalma yun. Kagod. Pero meron din yun. Dahil yun. Din yun. Saya siguro ko. Ay ba. Sa kapo na yun. Isap na lang. Isa na lang dyan. Ang hilot ang pag-isap. Tigdikaya ko sa katulog. Latiki. Hindi mo ko kaboylo ang hilot. Kaya mo yakman. Nakon. Ay, Ikin mata. Ako taga mag... Para makuha lang dyan ba? Kaya kaya kung giti-giti ko, hindi ka nung saan manapayo na. Okay. Oh, tora bituan na. Wala ko mahimutan na yun ana lagi ka. Ang iniktan-o na to sa tong video diha tamo sus inaana na iko. Kana mo sikat-sikan. Mamunas mo na yung kuli. Hindi ka trabaho. Wala. Ako lagi ka ng tigang. Good. Ay, sus kita ang tanan, ang anak. Walay lugar na restoran. May lang kung taga, kuwan ka, kapatagan. Oh, dyan. Ito minti bugnaw. Aircon. Di rin digos. Labaw del Sur. Mating dito. Kasukan nga ka ng kuwan. Ay, ko patinto ang gabi ko. John, ayaw John ha. Sayo pa. Tulog ni John. Ligo ko say mamunas. Kagabiin na din kay sa una gabiin munas mo jud. Pero mamunas na kahapon. Kanang as patro Ano ano. man? Ha? Jepo. Kanang dili ko ka kuan ini Ma, mamunas na siya Ay, ay, ay. kahapon. Lagi. Parehara magod na. Dili ka mo matulog di ko Na. munas. Bahala ka diya. Iya karon kay. Di ka mo undangan na. Hindi ko mo undangan. Ana jud ko kung di ko mo Wala. undangan. Ako di ko magantos. Unsa hindi ako. Ang trapo ra ko. Ang ako aray ni atong kog CR. Ang ako aray ako ano na yung private ra ko. Bahala na lang diri. Trapo lang ko. Kaya kaya nagindi nga ka nang babasahin mo lawas. Lapang gabi eh. Sige. Tang ingnan nga. Arang-arang na lang siguro kung sige ra ka opisina ka ng ana-ana ra ka ba computer wala na. Pero kung lakaw dito trabaho dito. Oh, ingnan ni kong nori. Basta pod. No. Arte ka nagka-arte ni mo. Na, arte. Kanang di ka tulog, dili ka pamunas. Ano? Di pa gina hilot na dugay. Wala ka tuig ki. Pumana kayo. Kaya sakit na kay lawas. Uy, pas madam ka mo ko sa. Oh, mana na ba? Oo, lagi. Di nagdili. No. Ya bata pa. Muna kung tayo kay bata pa. Sayang. O ya og matiguang. Dito na po ta. Okay na. Ate mo gigay. Okay man po na dyan. Mong disipline na ako. Basta mo kita katiguang. Agay. Piso ko ginagay. Piso ka na. Babae mo. Naku na. Pero No. Sige na, tulog na. Kilos ko ni bayan. di kayo sa dako. Pero dako sa kuhan. Ano? Paa. Lubot. Lubot. Murag kuhan. Una o. Ulbo. Ang paa dako. Dako. Lubot. Damay sa patiis. Mga diis, nagod yung paab, sing tindog. Ha? Mga diis. Nga linginon siya. Pero dako kay lubot. Tanawa ko. Gani. Nang luod man na siya yan, kay katong pag-birthday ni Eric, gusto jud sila mo ani, ibalibad mi ba? Birthday na ako. Yan nang nagput Di mo sa may. mi, di sa mi manghilot-lot. Ginana sila birthday ni dire. Eric. Bus na nag-ibigay yung balay. Ano ko? Kung napugos yun na. Wala kita yung bus. Magduman na ni mga taga pa may. Ano lagi? Pamaliton. Mga to pa may sa paningki. Manana ko. Oo. Anak ko ko. Palibad. Gusto dito ba? Ano mo ko? Dugi, wala na yung mapinat. Hindi palay doon. O lili na ako sila kakita ka ng... Gusto yung gorila niya.
Malamang nadto na lang. Lahi, oy. Istoryahan na tayo dito. Lao. La. Nagani ko gikuan ba? Oo. Pwede ka man na siya. Ako ang kaanang diha sa first lang nga kanang nay mga bike-bike pang bata nga. Tug park gani. Oo. Bantay ka diha. Ya pa lang balay o. Oh, diha. Kaya makakita mo kung ano bike ani. Oh, kanang bike sa bata. Yan man sa iyo na igsuon siya papa. Ana si kuan. Ani si Itong classmate na to yan? ha? Itong classmate na to? Kanang silingan duol ra na mo diha sa highway. Si Doming. Iyahang kuan. Pas mo sa kusog. Unya. Ikulog mo po siya. Kaya kuming. Taas na kayo. Ikuming. Ngaon sa day ka. May hugo good ka. Tapuon good na siya mag Pero ilan ba niya mga 30 pa. Sakit, mabuti. Kung siya ganyan siya. Kanang pas mo daw sa kusog. Nakapahilot na ka. Siya nga mo dito sa kuan. Dito nga. Niya. Siya nga. Ayun, magkako niya. Stress gani siya. Siya nga yun na. Magmubalik. Ano ka, magtindog na siya rin. Anak na siya. Tindog nung tanag basketball sa mga. Anak siya. Ganana na lang. Mura siya grubot. Maglakaw mo nagrubot. Napalain na. Mami. Nakoy i-recommend sa imo nga ba. Katuod jud ka. Kaya ka na siya sa una. Nabilikab ko na siya. Nabilikab ko na siya niya. Nahilot ko na siya to sa gawas. Uli niya mo, nag-iniiyak ka karon kay mo. Natugahan gina sa iya nga manghilot. Nako, pwede ka mo adto ba sa Rabina? Pana lang yan. Unahan lang gidaanan na ikapilya. Kung gusto ka ito amaki, kinarang dilaha diha o. Kaya na. No, adto ka diha sa kanang kuan. Tapos, kaagi ang na ikapilya nila. Straight lang yun ka. Kakita ka upurok likod anak nila. Mao na kanay tindahan niya na suot. Ayaw naglahapos dito sa pumoy. Anak ra yun diha. Pahilot diha iirik ang panasa. Pero lang na sa mga hilot ng piting. Lain-lain manggod ang paghilot niya. Kasi wala dito. Kaya daw ang panagulong siya. Hilot na mo ko na ito. Wala pa dyan ka na kuan ba. Testing ko na ito. Kaya Wala daghan na siya niya na madakpi sa paayo. kuwan. Oo. Daghan na siya na paayo. Ano na? Diyan. Ano ko ito sa Ha? sa tingo. Dito din. Dakpon mo. Sabi ko na. Dagan man kana ako maluoy ko kag nanak ko makitan. Mingon data ko babos. Try adto dito la iri kilat mo sa dili ko pagkon ba ako. Murag nanguan ra gyapon ko. Convince kong ako. O at least kung kuan, na kaayuhan. Okay siya kan ba? Wala na ba ni kakita ko doon? Kasi atik na si Mana. Ang ba't kasi nag-google ko. Ang tulog ba dito ni? Moro din ako napalang ko kwartan ba? Kaya ang kuan niya na dito. lubugon man jud na. bataan? But anong ba? Mapilay dad. Mga 31. Kubata. Wala Sa si. manoy kubata pa na. 31, ana yung edad 32. May na ang tanag mga 60 plus kay murag. Hmm. Wala naman po 60 plus. Pero 30, 40. Anong baya ng bata? Moro gani ka sa mga bata. So di na magpasa ni nagulay. Ang buot niya. Mandaligo. Sige kan siguro magdula niya. Pilar pa jud ka ay mga sugal gani adto na siya niya. Di ko unong ma. Maligo. Siguro Puto ka. ana. Putupod. Anang kaon. Unahon man dula. Kunya na ng kaon. Bipas mo. Ang tulo ko dito ni. Ano jud ka na posibilidad din ayo jud ka. Napalang ko para ganahan ka dahil ka dito. Uy ko magtanaw. Sa utrong ko umpit kang mo para mo na jud. Si ano sa naman tuod ko'y kwarta pero puto pra po diha dapitan pamugas. Katawa ang taon siya. Hingo ako lang na ikakuan sa imo. To tanan lawas ni maghilutong. Ito na bukas ato siya naabot og pala. Sa mga lugar. Asa to iyang ingon. Ano, kada lugar na maging manghilot. Layang sa to iyang giingon. Kadawis. Ingko nga. Tistingin lang gud na siya. Wa man jay kumo kung asa ka dapitan nga maayo ang gud niya. Ang tungkol ka dito. Ako lang ni, ako julinan. Mubak ko ba pero
pagpahilot ako siya. Sulagma na kayo kung kuan ko rin buyag. Bubak. Sa ako pagmangga. Dito Ming, taod ko na siya bubak ko. Ano ko yung gugustuhan mo? Yang imo ba kung naman ang amor na mo kung marekomenda? Wala, makuan kami to? Gusto niyo mo, sige nito po ng kabangga. Ay ka na magsakay na siya sa bilikab nga magkampayot. Po dan yung dito sa pabugo sa pako. Hindi mo ba? Parehang asko ah. Bakod lagi po. Parehang asko ah, magtingog. Nindot na. Ha? Kani ihilot? Ana na yun, dari ko sa hilot yung tanong. Pero sa kita nga, giigura man na niyang kikungkuha, no? May kupay naman ako, may kupay. Tres gahapon itong mga pulis. Mga pulis, ba kayo, retire ba? Kuya, kita ni Bawang. Kaya pangbarang daw sila, ipangbabarang. May mood lagi ko sa pawo video. Nga naman ko, imo magungyaan. Iya, sila katsaway ba? Pagit, kaya. Pati babae na dito. Sa mukha. Babae lang sa nginan ay. Kubos. Ang pilawi edad. Yung ginagawa mo, ginigipilaw na edad. Kung gamay. Kanina po siya, naiisa litis-litis, boss. Pasok mo, ng gamay na wapak. Hindi ka tinawag na. Yung mo ito, kasama siya sa amo. Tungagin lang, ayaw lagi na mamiya-miya mo. Ay, sige ka lang. Yung mga retire na good. Kamulag ang isang asa ma-assign. Ulitaw, yun sila. Ang ganit, magsinta man na uyab-uyab. Kauwag mo na lang yun. Gani ba nga nakakasakit sila silang paris. Naman ito yung one time during, ay katuli ang, wala naman balik to. Ano sa message. Ako sa naabit na ng biglaan niya, ano, pasayluan dyan ko. Pasayluan lang dyan ko, kay wala na kita na kinabuya. So sige siya pala saylo sa kasawa, yan kinpis na nan, huwag yung pamatay. Gatod lagi, isang ambulansya. Nahilot ako din na anak ko na lang siya. Na-stroke lang. Pero ana lang ko ito, tagbilib na gud, gidalag gud. Sige, nayang asawa ni Uban, asawa rin yung pinabili. Ni Uban, sa pasaylo at yung kay ko, ana dahil i-confess na nun. Ang daghan na dyan kayo. Ingin, Lord, mamuhay na dyan ko pasaylo. Ayaw sa dyan ko, ayaw sa dyan. Tikuan na siya diri sa park, ano, sa mga painting. Si kids. Ay, siya pinakamaayo. Sa Digos. Tawagan mo siya. Kung siya mo nakita ang kanat-kanat na amon, unin na buhayo. Na-stroke pag yun siya kung naka... Dito po sa katong giantuan na mga ipalimo na mo sa Ibana. Okay ha? Ha? Masog na, kadugayan niya. Mingo na siya na. Hindi. Gusto niya matandog mo ng lawas. Ano dyan ko ba? Mingo na po siya. Talulubin na yung mga ikudik ko. Sinatong. Tulan ta ka Uncle Eric. Kita gadget sa gagabi. Uy, ugma, balstos. Ano Ano, ba? di na tagad kayo. Kami ba close ana. Ano sa una? Kanya, medyo. Wala man daw sa Facebook, wala sa cellphone, dili Wala sa sa- hilig ba. Wala sa social media ba? Unya kay ako pong Wala classmate. radyo, hayop ano. Amo kong classmate nga nasyonal, Holy Cross man may sa nasyonal. O imbitara daw ni Spigla kay dili gid siya mo adtog tugon-tugon. Gusto niya, kanang kung lahi mo kung Lahit mo lang. personal gudoy. Luoy jud kay ning tagiya cellphone ni gyud ni kalakaw ron ug di ko imbitaron nimo. Nadili sa hilig ka ng gitar ang iya, adto way problema. Okay, pagkaon. Kaon, siya. John. Na, tulay ba? Okay. Pero anak ko, lahi ng panahon ron, kinalang guyuran na. May mo guyuran kay Okay. Ulaw po doon. Ako mga mo din. Suungin ako, lukik ako. Tali na naunsa. Ikaw lagi mo, sunod ako. Kasunod pa, adto araw ko tos mamarian mo dito. Kaya kaning gahi kay ulo niyo. Ngari ko, o lagi siya kanihar ko iningon, bayon na kakaroon meron. Ah, mao na pa yung mga nga manglabay siya. Kanihar ta sa panawag. Mo kaon na. Ko lagi lakaw na mo dito na. Auto ko mga sapot ako.
Ano tao, ante? Ay, pareha lang mo mga buanga mo. Abot ito. So, oh, sige na, sige na. Ala. Malaki. Grabe ka na sila makahikay. Oy, oh. Ano? Yok ay lang hikay. Ulaw ko ano yan. Sumagod. Ito kung pagbuntis gani, oh, Adto naghikay. mo dream. Ulaw lagi. Diba uso man tong buntis boy or girl, anak, maghikay da yun. Ano, kailan pa? Modern ba, modern? Ano ko sa manang mana, o yung gusto na. Ano ko? Social na gila sa panahon. Na may kwartagod. Ano ba na? Saan pa maagi na? Tagnaan lang kung boy or girl, pero ang tagtungod, kabalo na. Kabalo na go tagnaan. Tagnaan Ano, lang ang sa natayang tao ba? buntis, kabalo na. Kabalo. Yung sa man ipag-guess lang sa Oh, kiss nila. Yes nila. babae, laki. Oh. Babae, premium, ano ba? Wala, inya Depende na, ako ba? depende nimo inikuan og patak na nga magpakuan na sila nga. Ay, paitan kabalo na sila no. Ay, premyo. Depende lang sa Oh, mingan nga. Sige na, tagnaan unsay ako ang kuan. Laki na, sagana may laki, may babae na. Oh, kanang kung kuan kisay makatagaan na ay premyo na ko nga kanang kuan. Dami yung 1K o 500. Kaayo lang nitag na ra ka. Yung timingan. Pila mo ka buok. Anak na ilaha. Nga kung paabot sa panahon, bayad, iuli itong premium. Dili. Eh Tungahon ma'am, ko. iuli ito ma'am. Ano man, di man Katunga. gini laki. Laki Katunga niya ra. tagna. Kato nga ra. Eh, wa mo ni klaro ni hamin lang Sa kato man- nga. Mali man tayo yung tagna gon. Tug na naman. Tug na. Sige. Magkamata Kira na mo. na. Kami hilo. Kabata na mo ulit sa masudlag lamok. Diba? Masa man silya, sige Kuha naman man siya, eh. nilaglayag naman siya. Sige Gusto naman na siya niya. pamalit og Napil na niya. balik ko tambal David, ni ko daw sa may bayaran ni dili man mo pahilot na dire. Muchat man ta ko nimo kay di ka na malit na pong tambal David kay grabing ubo. Gahi. Ano ko? Tambal. Hindi ka hurot sa Ilo, tambal. tambal. Tambal, Mix silya. yun na siya. Iko pa Sampay, may di ba? simana, balit na po yung tambal. Kagabi eh. Last lagi Latingo to. kang yan. Ano? Ang pijamox. Iko agi tayo lang just para mumok gini iyang ko kaya magsisilin na kung kuano sa butamol. Wala man jud gi-hibent na nako paasuhan wa. Maura gihapon ko ang dangon tani ay pahilo tani. Kadto gabi di man jud ko katulog, di ko siya katulog. Nga, Pwede magudto mo ari mo dire. nag-apply naman ay. Siya umaala na istorbo tao. Ako na uma na lang gani. Dugan man siya rin natulog gabi di ko na ko. Ni-reply naman siya pag anak ko. Siya pumunta lang pilay bayad. Di ka Ano ko siya, problema na po si Big Bayad. Gikan may bukid bino. Iko na problema na po may bayad. Iko nga. Nabot mi gabi mga alas 8. Namalit pa mi dito sa Unicity og katong mga May kaya nakaabot pa ka. kay mga alas 7:30 man mi naabot sa Unicity. Malit. Ya wala may spelling Tablet. tablet. Libo pa jud Feeling booklet, wala. wala man po booklet ni ko booklet Ito, man di tawag man yun. Kaya nga tablet. si Diamond ko. Tablet o booklet. Ana siya, sa una. tablet, spelling tablet ko. Matay Booklet man Diamond. guna sa una no, wala Sa may tuwa, tablet. Wala tablet. yung ko kadungog ka na. Sa ato ang booklet na sa una. Spelling booklet yun na. Sige ko. Karon Matay na. sa tablet Sa na. tablet man guna kasulat dire, Ito, basig mali na yung pamagion na to, maestra. tablet, parehag cellphone. Ana, Tablet tablet. yun na siya. Mora na Na imo siya. na siyang pindot-pindoton. Bisag unsa ba basta matawag na siyang tablet, dili ko tablet tambal. Ano jud at pinduton jud na nimo siya. Kana kay tablet. Kung nga unsa spelling Sa booklet spelling ni book. basing spelling booklet ni siya tablet mo gagingon kang pangalan na Lahat niya sa mabog ka una. Diamond, da. Spell booklet tablet. Spell, di, adi ulit mga kabalo ko. Tama, manggod na, spell. Spelling tablet na ba? O TEB Oh, ana na. spelling tablet. Dili man na maoda. Unsa din ang spelling tablet? Sige, spelling na po siya. Pag-gagol. Dili man na gagol, gagil. Perti kaayo niya. Kung ano Eh, spelling siya nga. tablet, Kuha spelling booklet na sa una sa amo anak. Buto Niya ang karon gipalitan. guys. Spelling writing. Wala mo ka na yung bakante nga boarding house. Naami. Oh. Pila ka ba puyo? Magpuyo. Pamilya mi ma'am ba? Pero namin pamilya sa paligi o nanindas. Ang gamay man, kwarto naman amo Pang estudyante ra. gamay ay. Dire, pero gamay. Ug pila mo kabuk mamuyo day? Nakulo ka
bata. Adi di mo masakto, mag-uot mo. Dia dia Dire kana daghan. git na dia. Dire. O kana dito naigit kanan mo dia. na. Sulod ka dia Nya sa kanang naigit. gate nga itong. O pumunta na sa gate yung boarding house. Daghan ka na bakante diya. Pila yung kwarta dire. Nama pinakita ko dito ba nga kuan pamilya sila pero isa ka pa anak. Unya. Palengke gihapon. 1.5 man ni ako anya. Kumun manggod ang kusina kay naman pud diri pud isa. Kumun ya. O madugangan mo magdasok mo. Bano to siya? Nagla pa sila sa palengke ba naninda dala ng bata. Gamay pa. Tulog lang sila. Ha? Dagko na yung mga bata. Ako gamay 2 years old. 2 years. Kung gamay, 6 years of 2 years. Istingin lang sa diha kay diri sa mo kwarto ra manggod gamay. Ano? Mamuan lang ba na? Gahapon. Tulugan ba? Naman, may balay yun sa 68. Layo man. Kaya maganda ba yung amino nyo, ang hobby, walay tao po ang naman may dito sa palengke. Naku sa pakit ko, pamahaw, Unsa man ba? pagkito. Pitong sa lahat. Ito man niya. Panihapon, diri lang. Ikadlaw. Ito na po. Ano naman ko? Wala naman ko sa bata ko. Di man yung pamilyado magpunta pero saba kayo ang buwan. Yun ang kumong saba kayo. Ano niya? Pero siguro. Yun ang ayaw ko dawat ang sabihan naman. Palag wala tayo ko ang agi ko ko ginis ko. Kung sanong guna sa diya, kalapad kayo na diya. Dako kayo na. Awa ini ay diri na lang ni. May itong katong gisundan nila kay maayo kayo. Eh, may malimpi pa dyan. Pati gawas malimpi. So busy. Ano ba iyo pang nagdaan? Hindi naman ako. Dapat ang mabinya, ang puyo dalaga, kaya may bana, isugin bana. Mangaway sa mo, tumoy. Awayan to sa bana, mayroon pagsugod. Kuan ba mga estudyante anak na. Oo, gani. Estudyante ni ko ano. Ano kayo naman pala, estudyante man eh. Ay, mataparan ako na ibana na ito ano. Kung kayo, Hindi mo na mabaho di ko mo puyo ano ba. Bigat ulan. pwede sa kanang mga bato ninyo. Wala pa na sila ikuan. Di po na magdugay. Ang bata pa. Di pa po na magdugay. Manguan man gyud. Hindi ta nagbalay. Sa mukha mo lang tuwan nga na. May kurang lang ito. Ano ito? Bilang posta sa musugot siya rin. Mata na, hindi yata bre. Wala sirado. Nila? Asa mo dapat? Gilak. Nila na po sa gawas? Wala. Ay wala sa gawas sa sulod. Natulog? Ito sa speaker. Nagtulog na. Yun na. Dili na tamang kong bata mga ay. Tapos din ang mga ko dito nito. Mogang kasi na ko 1.5 mo kay. Magulo ka mo, saan mo siya? Sulod niya, dako. Dako pa yung sala. Napag yung siya sa sulod. Di na biya ka mo gawas no. Gusto kasi na. Hindi, magdili. Wala daw mo eh. Wala. Muli ba Sa ka? unahan. Sa kadako ang nasa imuha, diha ka ng inaani kadako sa tindahan. Gamay. Gamay pa ani. Kwarto ra. Murag kuwan lang ba? Mga estudyante. Estudyante. Murag kuwan lang ko siya nga na. May matulgan. Inaana ra mo ko nang gikuan pud. Manalang ni matulugan ba yan ka kadlaw nang ligo na po ana ba sa balik-balikat yung uli na po. Ara mo. Kinabuli. Naaman mi sa kuan. Ang mi gusto sa Suaryo David. Salamat ni mama.